Guys, ready na itong paniod to. Daw atong sudan kay binas. Oy nga. Talbos. Butangan na siya bulad. Muna itong sudan sa paniod to, guys. Masi doy-doy dani. Mas malot. Si Boy-Boy yung nagkaon kay alas 11 na siya namahaw. So, kamera ang mga onda nito lo, guys. One mina mista. So, lami among sudan. Mami nakapamista karon, guys. Lang. Kaya ka mamista mi ni Gigi ang aban ni tatay. Yeah. Jesus. Tuyo. Nasudan. Okay. Mahal ka, guys. Layo ka akong camera. Mahal ka. Wow. Ano ito di ay? Correction. Correction. Ego ulit sa nila. Sinimi lagi ako kung ang gahapon na nagkaon bagutong bagutong mahaw. Ano kasi kita parang kinakaon ang ako magkaroon kaya ako kung ito tiyatag sa iyang ko nga. Lami isa tanawon lagi ng kaon lagi. Kinamot lagi siya. Pinadya kutsara ulit sa kutsara. Kinamot lagi siya. Ang punag-ad ang takagyan pa. Ang itong may take out na kuwan ka buok. Pat, baan ang kanon. Kaya silang lang magduwal man. Ito lang yung pagkabot eh. Ito niya. Kaya kung makasunod, manginasal ka. Nasabi. Kung matughan mo. Right lang. Ganan ako sa manginasal kaya may halo-halo. Sarap. May halo-halo. May talaga. Kahit ang kumain sa sinog. Sira ang kuwan sa taas. Ang tuloy-tuloy na tugwaon. Ako ulit o. Teka mo ito pa rin. Lahat ko. Okay lang dito sa taas magkaon. Daghang tao. Ang duman na itong down sakit kayo. Imo ginatay bot. Daki, ayaw. Di ka ibot ayaw. Ibot kayo. Ayaw. Mag-iwang ko. Sakit. Magniwang ka, di ka kaon bagayo. Robert. Ayaw. Dako man ang dagom da. Istisya. Ang sakya ni Duy ay ni. Ano? Umak na ako yung uban niya pag kaibot Hindi na bagay hindi akong nagkon Paano mo? Bayo, di DJ na ada 200. Ay, paano bayaran mo? Anesthesia? Okay. Naa? Ang ablaw? Nagkulas na. Nasayo pati ka. Ano naman? Sayo ka. Wala ka man. Mara, pagkatulog. Abot ka 20. Diba na, nasayo ka. Ang makaunan mo ko anan. Dito sa tambal. Umat ka nang balik. Ha? Nagkulas man. Nagkulas man. Umat ka nang balik. Wala nang gustong kuhan.
Wala na itong gatanibo. So! Itong may kahit ba? Pulso. Itong may kahit. Kung pagpagulan ba ng kahit sa iyo. Wala ito. Ito na. Hindi siya ibig. Kaya. Siya lang siya. Paano gusto siya? Ay, wala tapos tigatot ako ang. Ay. Kuan sa regisin siya kay Kuan. Kasi magdungan itong ano, kasi basta igos sa dila. Ba na? Kaya ito kasi ako rin anak sa dila ba? Basta ngingig kayo. Kahila ko sa sakit. Lapon ba ito? Ito siya nagdugo pero sakit. Hi guys, may hapon. So din ta sa atong kuan karon guys. Atong Dorianan. Dorianan guys. Managlampas si Doy din guys. Hawa na po ang punuan. Yan ang nagyawanan gahapon. Atong gahitan kay atong halingan. Hawa ng punuan na oh. Tindot na tanawon guys kay hawa na. Ato ng halingan dia guys. Hawa na guys ang punuan. Lampas day guys. Dami nila may gardinan din nun eh. Kaya ito nakita lang itong mga batong. Ayan na natin guys. Hawa ng punuan guys. Daw managlampas diyan dapita. Dari na pod kisugda na pud din hitot lampas. Kumay na lang nabilin. Dali rag labong ang sagbot basta kay sigihon ng ulan. Kumana ni doy ng hawan gahapon. Naghawanan ang kuan punuan. Kailangan na po abono. Kaya himlo naman abonohan na po na siya guys. Nasunog. Ikaw nakuha tong baldi-baldi nang? Asa? Ha? Asa? Tong baldi-baldi nga blue? Nga naman. Ito naman dito lagi. Arapit. Dito Sa ilan Ikaw ni? nakuha gapon daw? Ako. Wala na buslot. Wala noon sa to. Ikaw man dito. Pera niya oh. Yeah. Automatic na ilang ano mo. Wala ko nang dong ba?
Hipon guys, kung kanilap ang sa tanong. Ay, nilampasan mo ni paingon sa ubos daw. Good time na karon nang. Adi ko di man sa yoron.
Maraming dito lampas tanan guys. Hawa na tong mangustin guys. Huwag durian. Nindot na siya tanawon nga nahawa na. Mama lagi nila dito lampas. Ang paghangot na sa dani kaya ako ni siyang sunugon pag maglaya na pud na siya. Ito po na ako na siya sunugon guys. Oh. Kay layo na sa tanom. Kaya kung maduulan na sila mainitan, makuan, pajuk, manang kailangan din sila na layo sa init. Diha. Layo ra siya, layo. Hawa na. Lagi siya tanawang basta nahawan. Paspasan ni Doy-Doy gahapon mo yung trabaho ni Doy-Doy dani. Paglampas. Ihawanan din yung punuan. Ato ni tiwason paghangwat tani guys. Kaya ugma gamay na lang sa dayon. Hawa na guys. Atong durian. Katulad to,
Ang matunon pa doon, apa dani. Tubangan lang kayo mo yung panalampasan. Kung ano yun siya, tsada na kay tanan basta kalimpyo na. Wala na trabaho si Doy-Doy mo nang katabangan ako niya dani paglampas sa durian. Kay nang ano may ilang kuan nang liop. Kaya hapit na mahuman ang trabaho. Nang naa siya din hinap permi sa balay. Diba? Nindot na. Pero isprehan ko ni ground up. Kaya aron dali gid mamatay ang sagbot. Kaya matong isprehan siya ground up guys. Mara to mangosteen guys. Doha na siya kapunuan din lansones. Ang kawan na kaya.